dia. Usa man magkakain mo. Tabon na kasi mata. Hadlok mo tabon ni hadlok man ba? Sa ibaw. Ibaw. Na may nagbitay din na. Oh no! Tao mo na. Hey! Nag-iikaw ng tao na siya. Ay! Oh no! Tao. Kini. Nang ano. Gabi. Hey, tapang pre. Pre, tapang. Patay pre. Patay. Asa ni ako lupin. Sa kampeng da pre. Maghinahina ang taon. Oh, hinahina na pre kay tabi. Pre. Tapang pre. Tapang pre. Kaki guru na. Oy, pre. Abot kay babawa na unsa ba? Habang ka pre. Hangak mo dugan ba? Sabi. Patay ba? Patay. Sabi. Balak. Tadi to. Karang naghikog ba? Naghikog. Tadi to. Kaning. Naku na. Apa sih gua pamamatay na? Bata. Ha? Palagi dito nabitay to sa kaning. Mangga ba? Dali pa to. Kay mo pabangon dito kay basig buhi pa to. Butlong ta tong higot. Tadi to pre. Dali. Dali. Saman pre. Ha? Tadi gitu. Di ngepita ba? Saman. Sama gina ba? Asam na. Nahanap pre. Mas mangga pre. Dinhi napita. Dili lagi napita. Oo. Dili lagi. Kinuha ko ng bata. Dili ko matanaw pre. Adlo kay ko. Tudlo ini asa napita lagi. Tudlo kay. Lagi din he. Dili napita din he. Oo. Hey! Unsa ba ka hana? Sige, tanong na kay ba dyan ni. May naghikog din na. May naghikog din eh. Oh, sige tudlo. Basta na din he. Dinhi naghikog. Mga lupay man eh. Mga badya man sa igbaw. Basta may kala din he. Kung sa may gikog. Sa magihiko. Kaya di ko kang ganyan ba? Pisi lagi na ko. Pisi ba? Pising ako. May PC din ko. Kinalagi. Sa igbaw. Kinalagi. Uy, kani usap ni PC ni di. Bagon man ni. Piskat PC. Hey! Na di PC nga bagon man ni. Ikaw tanaw lagi. Hadlok dito ko. Asa mo ba? Wa man PC dako lagi. Bagon man ni. Asa man? Ala di ba? Usa man magkakain mo. Tabon na kasi mata. Hadlok dito. Hadlok din ba? Sa igbaw. Igbaw. Bisa klaruhon. Pre. Ato ka ng klaruhon, pre. Bata, begitu na, pre. Hindi ko tanaw. Ito ka ng klaruhon, pre. Bata, pre. Ay, kuha lagi. Lagi diha. Bata, naghubo, pagikanan, gid. Munika mo na. Ano lagi? Na lagi da. Munika. Kasi sangat bakit ani, di ikaw hala. Ano man mo boy? Namangalat, munika mo na. Munika. Munika mo na. Sige, mangga pangilat sa mua. Ako matapong kumrang.